Maayong hapon! Welcome to my channel. Adlawng Domingo sa hapon. Pagkitaon mo sa mga sa bana na ako gihan jud kayo. Nang haras. Nang haras na siya. Akong banda. Yang himuan og sailanan butan niya kong banado. Yang amuhang kuan di ay amuhang rambutan namuwak na bisag mubo pa. Markot gud ay ni di. No? Sana all namuwak na akong mabanda kay nangalaylay naman ni napasagda na ako. Pero sige siya pamuwak. Asang uban na ni di gamay naman lang ni. Ito na daing uban. Nakoy puwaan ni. Kuya mangusahas guys. Maunang nang haras mi. Yung pirmi magkitag luno. Kuan guys. Lemon. Na ako lemon. Yellow lemon. Na hamis kayo dahil hapit na nahinog. Ara mubo pa kayo siya namunga na markot man sad ni. Ito na ko sa lao pinalit ang usa na ko ani kay wa pa namunga ya plano ate ko nung dendrobium ay natukan ko ari ang banda. Nindot na niya akong tanom. Thank you, day. Let's see. Chodang. Very hapsay na. 3 hours later. Kahit asam mauray huli balot mauray huli sa kagabhigon ng hinagana sa dagkong balon. Ang hinuyoy sa mamugang hangin muhupay sa kasing-kasing. Inigkulas na sa dagat manginhas sa buhatin. Mamasol kaming mamaling lampas niya isla ang kanan. Paris na muskin nilaw linong ang saging magmahaw. Hindi tuminaon. Si Pesoy. Kaya akong record. May payag kami nagamay. Kaming nagpuyo dito, tatay na yung sinanay. Ang among nga trabaho, muha lang yung pagkakay. Gamonog igo, pabaylo at humay. Among itanong-tanong, saging ang kamuting kahoy. Walay-laying trabaho, kay kubring makaluloy. Among nga kalipay, awit sa mga siloy. Sa inuyuy ang matag Domingo, burog sa gabi ko
Yang kami mamahal. Ang amon na lang, mga balang, hoy babae, buwang-buwan nga law-law. Doktor, doktor lang ako, doktor nga wa mo asinso. Sikat ako, bisag ulit itulado. Akong gamit sa klinika, kutsilyo, gunting, ugat sa injection, balde o garinola. Doktor, doktor lang ako, doktor nga wa ko asinso. Kaya nga akong mga servisyo, bayaran man lang o tangkyo. Pasimpi nga tambalan ko, musikat o kommentaryo. Walay kaso kay wamansad, sila'y gasto. Babay nagtigot-tigot, nanguspad kay gipanuhot. Gihaprasan kong iyang tiyang gihilot-hilot. Gitermometer kong iyang ilok, nahalok so kay kuno gilok. Iyang gusto ipasok sa iyang lubos. Doktor, doktor lang ako, doktor nga mag-asinso. Kaya nga kung mga servisyo, bayaran man lang o tangkyo. Pasinti nga tambalan ko, mulsikyat o pangiteryo. Walay kaso kay wamansad, sila'y gasto. Nako niyang problema, iyang buhok na labong, werte ng nipisa. Patlok siyang maupaw, kamupangit iyang itsura. Nanghiso siyang itlog, may tayo mo nga dunay larang. Astang di malasa, walay buhok itubok, itong kanhinon siya ukas pa. Tungod sa kabalakan, ipakonsultas doktor nga espesyalista. Pasimpe nagduda, kayang doktor po kisang upawang. O niya resulta, bato sa doktor nga umakirang. Kanang imong kaupaw, ayaw lagkabalaka, kay matugay maanat kara. Amon nga ron, kagandihang mga upaw bulo, ang mga bumutot mga balhibo, labong paman kayo ang atang ulo. Sakit sa mayong bunog galing tulo, kanang dapitan yun sa tao, maong gayo'y makalbo. Tambal murag pasiyaw, ang lago nga langaw, tambal kunos na upaw, pinos-nos lang sa ulo. Buhok mo tubo, tagsa kadangaw, unya iyang gituman. Lagong ginos-nos yun ni adlaw-adlaw, baligusag simana, di susigi tanaw, ang upaw misamot kasinaw. Dakon yang problema, iyang buhok alabong, pwerte lang nipisa. Mahadlok siyang maupaw, masing upangit iyang itsura. Tanaw siya sa samin, iyang naumurag siupaw nga lingin. Sa likod og kilid, taas abot sa apin, apan ang ibabaw rog ikaingin.